Ito na ang pinakahihintay nating ukay vlog. Simulan na natin. Let's go! Pwede naman fix na yung lens na yun, ano? Lagi. Dito, straight na dito. Tak Supreme. Dan. Boss, pila din boss? Okay guys, nanalibi sa tunga-tunga gid sa Kugon where asa to ang naga-trending sa social media nga daghay sapatos nga choy. And so far ginatanaw ni Daning ko ni Danang isa ka off-white nga Jordan 1 off-white. Jordan 1 off-white. Jordan. Alas 10 na, ambot lang ka kung na may makuha diri. Generado namang uban. Ano? Bunga. Sino tag 100 diri oh. Very much. Lining ang dere. Wali galing. Extra. Kami nakuha. Mimi. Nakita lagi ni Sir Duster para sa iyang sa ugangan. Para po siya. Para po sa iya. Wala na jud, wala jud ni gugma sa kuha diri. Muuli na jud mi sa Iligan, last na singgit na jud ni nako. Wala na jud. Taon siya eh. Wala na jud. Laag pagway panihapon do. Yan ko Cagayan. Kaso mo ipanihapon. Gutom kayo. Divisoria. Enjoy that. Again, di oras city. Iya kami sa Divisoria. So, nianhin mi diri. Way paniyapunay. Niabot ni kalas 11. Pero ang ending, way napili. Wala na jud! Oh my God!
Wala na jud. Wala na jud mi napalit na rin. So salamat pag subscribe mo sa akong channel. Thank you so much. Bye-bye.